Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, bisan unya pa ihalad nato ang damgo ni San Jose. Ato kining ihalad ni ang kining santos nga misa alang kanatong tanan sa atong tagsa-tagsa ka mga damgo ug mga katuyuan. Atong pangayoon ni Senyor San Jose nga iya untang dadon ang atong mga pag-ampo ngadto sa kiliran sa iyahang anak aron tagaan kini katumanan sa atong Ginoo nga si Hesukristo. Ato nga ihalad kining maong misa alang kanatong tanan sa atong mga pag-ampo, labi na sa atong mga kaigsuonan nga mihangyo usab kanato nga magpaampo ang duha ka ginikanan sa mga pari, duha ka inahan sa mga pari na matay, ato sa silang iampo. Si Lima Cortez, mama ni Father John Lee Cortez, og si Emerita Pinay, mama usab ni Father Gerard Pinay. Ato silang iapiling santos nga misa karon uban sa katuyuan sa tanan nato nga mga parokyano, labi na sa mga devotees ni San Jose. O garon mahimo kita ngayan sa pagsaulog ng santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo maigsuon nakalapas na ko uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang manghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, anong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Dios nga tungod sa dili kag asoy nga pag-amuma, nagpili kag kang San Jose nga bana ni Maria nga inahan si mong anak, itugot nga matabangan unta kami pinagi sa iyang mga pangaliya diha sa langit o makapahimulos sa iyang panalipo dinhi sa yuta, pinaagi sa among Ginoong nga Hesukristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Hesukristo nga gibanhaw, nga kaliwat ni David. Sumala sa mayong balita nga akong giwali. Nagantos ako o gigapos gani o gadina o
sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga naa kang Kristo Jesus. Inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon. Kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung dili matinumanon, magpabilin siyang matinumanon. Kay matinud-anon man siya. Pahinumdumik niini ang katawhan, ug pahimangnois sila atubangan sa Ginoo sa dili pagpakiglantogi bahin og mga pulong. Kay dili kini makaayo kundili makadaot lamang sa namati. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo ingon nga alagad nga walay angay ikaulaw ug nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Ang imong mga paagi o Ginoo, ipahibalukan ako. Tudloy ako sa imong mga agianan. Haga ka ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Mayog matarong ang Ginoo, sa ingon ini iyang gipakitaan, sa dalan ang makasasala. Iyang giagak ang mapaubsanon, ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapaubsanon, sa iyang dalan. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Ang tanang mga dalan sa Ginoo, kaluoy ug kamakanunayon kanila, nga nagaamping sa iyang kasabutan ug sa iyang magimbutan. Ang Ginoo magkikigala kanila, nga mahadlokon kaniya, ug ang iyang kasabutan
alang sa pagtudlo kanila. Tudloy ako sa imong mga dala, O Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios, mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, og sa tibok mong kalag, og sa tibok mong salabutan, og sa tibok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglan magmahal sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing ug sa tibok niyang salabutan ug sa tibok niyang kusog. O kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman nining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran o paghatag o ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa miingon siya kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. O wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manlingkod palihog, ika-15 nga semana karon maigsoon sa atong debosyon ni Senyor San Jose. Siguro uban nato gidungog na, gihatag na ang mga gipangayo. Ang uban kun wa pa man gani ihatag, ayaw mong hunong, ha? Do not give up, do not surrender. Padayon ta maigsoon sa atong pagpangayo. Mabito na giingon sa Ebanghelyo ni San Mateo maigsoon, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and the door shall be open unto you. No? Pangayo, padayon. Kay daghang mga giampo nato nga gitubag sa Ginoo. Kung wa pa man ganito bagang uban, God might have prepared something better than what you are praying, than what you're asking for.
Karon sa to ebanghelyo maigsuon, dihay usa ka magtutudlo sa balaod, ha? Magtutudlo sa balaod, teacher of the law. So, knowledgeable kito siya maigsuon sa balaod. Apan siya mismo nangutanag kang Hesus, unsa ang labing hinungdanong sugo sa tanan? Ngano man, kay siya mismo naglibog siya, kay daghan naman kayog interpretations ang Ten Commandments, ang napulo ka sugo, nahimong 613 laws and precepts. Kay ba mo ana? Mo na nga naglibog hastang magtutudlo sa balaod. How could anyone remember all of them? 613 commandments. O bangi nato, di man gani kasag-o, di wa man gani naka-memorize sa 10 commandments, 613 commandments sa Bahinoo, no? Daghan kaayo. Tungod sa kadaghang balaod, even the scholar of the law, naglibog taon siya. Naglisod siya kanabang punting kung unsa gid ang labing hinungdanon, and he puts the question to Jesus, which commandment of the law is the greatest? In answer, Jesus singled out two precepts. The first and the greatest, that we love God with all our heart, soul, and mind. And the second is love your neighbor as yourselves. Kung natong tanawon, love God and love of neighbor. Unsay na porma? Cross. Di ba? Muna, timanin na ninyo ha, kanang cross sign, ang padong sa taas, ayaw kalimti ang paghigugma sa Dios, ang labing importanteng sugo. Ikaduha, love of neighbor. Ha? Bakakon ang tao nga magpatugag-tugag ingon, nahigugma ko nimo Ginoo, pero kada adlaw daghan kay kontra. Mao na. Jesus made it clear that these are the greatest commandments, love of God and love of neighbor. This is the foundation of the law and the prophets. Mao ni siya pundasyon. Kung atong isummarize ang tibuok Biblia, kapag ng Bible, we can summarize the whole Bible into one word. And what is that? Love. Mao na siya maigsoon. Ang kining tanan pagtulunan sa Ginoo, naghisgot kabahis paghigugma. Paghigugma sa Dios, paghigugma sa ato isig katao. Timan ilang ng duha, buhatan ng duha, sigurado gyud nga malangit ka. The two commandments are interconnected. Unsay pasabot? Our love for God is made visible through loving our neighbor. Nahimong konkreto ang atong paghigugma sa Dios, pinaagi sa atong adlaw-adlaw nga paghigugma sa atong isig katao. The proof, ang pruiba kuno nga nahigugma tas Ginoo is in the manner we love our neighbor. Dili pwede that mutambong kas misa kada adlaw, mudawat ka santos nga komunyon, but you treat your workers, you shout at them, you treat them badly. Ha? Di ka gani mohatag saktong sweldo sa imong mga trabahante. Muna, may gisuon nga, insulto ka iba, no? May gani karon na corrected ang atong pamaagi dinhi sa atong parokya. Hatag ta, saktong sweldo. Kay lisod kaayo, pasudlon baka tas Ginoo anis langit. Ug mao ni mga gisuon, dako kining hagit na to, if we don't do exactly as you want, then masuko din ka. Ngano wa man mo buhat taong isugo nimo? Yaw-yawan din nimo imong katabang, imong driver. On the other hand, dili pod pwede nga dili ka mosimba. You go to church because you believe that in loving and serving our neighbor is automatically loving God. And you give little importance to the Holy Eucharist, to the Holy Mass, to prayers. Importante kining pagdawat sa sakramento sa kumpisal, kining pagtambong sa misa, sus ka importante niini. Ayaw gina ninyo kanang unsi tawag ana kana bang laktawi. Jesus states that the two commandments are equally important. Prayers and Holy Mass are vital expressions of our love for God. Muna nga kinahanglan, we need to be nourished at the Holy Eucharist by the Word of God in order to have the capacity to and the ability to love our neighbor. Kining pagtambong sa misa, mura ni siya charger nga naghatag na tog energy nga makapadayon ta sa pagsilbi, sa pagtabang, sa pag-alagad sa ito isig katao.
Kaya kung wa ka sa kay simba-simba, mura kag cellphone nga nalubat. Ha? Mo na mutambong tas misa, mudawat ta ni Kristo sa Santo sa Komunyon so that we will be fully charged. Nya mao ra ba ni damgo sa to ang Archdiocese karon that we will become fully alive church. Come 2030 as we celebrate 100 years anniversary sa pagka-diocese nato, ang damgo nato migsuon nga mahimot ang buhi nga simbahan. Og mao na, we need to be nourished by the Holy Eucharist aron naatay energy, the ability to serve the church, to serve God, to serve our neighbor. Nindot kayong akong na saksihan may gisuon. Usa kay gayon ni ana, may bisita ko sa akong auntie dito ko sa Tampa, Florida. Tuod pag abot ako dito, nakita nako nga kanang ang ako ding auntie aktibo kay simbahan. Lipay kay ko. Then nasa grupo dito may gisuon, nabanday sa ditoy BLD, bukas loob sa Dios. Og tuod apil si atong mga grupo. Og tuod ang ilang ginabuhat nga nakapatando kay nako, every Tuesday human gyud sa Santos nga misa. Mosimba man sila early in the morning. After 7 a.m. mass, mosuroy sila sa mga nursing homes. Magatiman sa mga masakiton. Why bayad? For free. Kaliguon to lang mga masakiton, hingukan. Mga masakiton nga dugay nang wa mabisita silang mga anak. Makasinati og pagpangga og pagmahal. Ninduta maigsoon. Katong mga balay nga wala giadtog nursing homes ang ilahang mga ginikanan, adtuon nila. Every Tuesday. Then every Thursday, after the Holy Mass, nindot pud kaayo ang ilang ginabuhat maigsoon. Naa sila gitawag og Meals on Wheels. Ang ilang mga sakyanan, butangan lang pagkaon sa likod. O niya, mohunong sila sa mga dapit nga naa didto ang mga homeless, mga street dwellers. Pakanon nila maigsoon. Ngilngiga sa konkrito kaayo nga bunga sa pagtambong sa misa. Mauna, pag-atiman sa mga elderly, sa mga homeless, sa mga masakiton. Nakaingon gud ko mga igsoon, mao ni tinuod nga mga Katoliko. Do not just end up sigig Bible study, sigig ampo anang 2,000 Hail Marys. I'm sorry ha. Basi naigo mo diha. Nothing personal. Or just attending the Holy Mass, and after all, wala gibuhat. Faith being shown through concrete actions. This gives meaning to our Christian life. Otherwise, it would be empty. Mao na siya migsuon. Simba plus maayong buhat equals kaluwasan. Ngiliga siya. Mao na siya simba, prayer plus charity. Una siya, prayers without good works is nothing, is useless. That's the words of St. James. Show me your faith without works. I tell you, your faith is dead. The manifestation of our faith is our good works. Nga buhi atong pagtuo, pinagis itong mga mayo nga mga buhat. Nga buhi po ang ato ang pagtuo, buhi po pinaagis sa mga pagtabang mo sa imong isig katao. Maigsoon ko ni Kristo, mo ni si tanaw na to maigsoon, nga dili ta malansang diha sa mga ritual, sa mga ceremonials, sa atong simbahan. Kinahanglan, nga di sa ta magpasagad sa itong isikatao. Kamao sa ta magpakabana nila because we are our brother's keeper. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Sa ako pang giingon ka ganina, pakakon ang tao nga moingon siya na higugma siya sa Dios, apan wa siya mahigugma siyang isikatao nga kadaadlaw niyang makita. The two commandments are inseparable. The love of God is made known through our love of our neighbor. So mo ni si Hagit Maigsoon. I would like to end my homily with the words of Saint Teresa of Calcutta. Mingon si Santa Teresa sa Calcutta, may we see no distinction between the Holy Eucharist that we adore
and the poor brothers and sisters that we serve, makita unta nato nga walay kalahian ang pagtambong nato sa misa o ang pagtabang nato sa mga kabus nato maigsoon. Nga naman, if we see Jesus in the Eucharist, Jesus is also clearly present in the sufferings of our brothers and sisters. Ngiga, no? Mauna. Kung dinhi sa misa, nakatug ka. I hope di ka makatug dito sa pagtabang sa isig katao, no? Tanawa yung tupad, pukawa na. Para may mabangon, inig uli. No? So, nindot kayo, no? Nga, sus, kanindot day, buhi gini ang Ginoo das misa. Yes, what was once bread is no longer bread, but has become the real body of Christ. What was once ordinary wine is no longer ordinary wine, but has become the real blood of Christ. That's what we are going to celebrate this coming Sunday. Corpus Christi. So muna, buhi si Kristo dias misa. Sama nga si Kristo buhi sa diha sa dagway sa itong makaigsuunan nga nagkinahanglan sa itong tabang. Hinaot pa unta maigsuon nga padayon ta nga maningkamot nga mapadayag nato ang atong pagtuo pinaagi sa itong mga buhat. Kay sa katapusan, matud pa ni St. John of the Cross, mingon siya, in the evening of our lives, we shall be judged based on love. Amen. Manindog, hastang natulog. Magampo kita, agig padayag, nga ang atong gugma, ang Ginoong atong Dios, busa masaligon kitang muingon, Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang simbahan, dili gayud unta muhunong sa pagsangyaw, mahitungod sa paghigugma sa Dios ug sa isig katawo, ang kasing-kasing sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga dili gayud unta kita malimot sa pagpakitag kaluoy ngadto sa mga kabus, sa mga pinasagdan ug sa mga biniyaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang matagtaw atong pakitaag kaayo ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga pinaagi sa malumong hikap sa Espiritu Santo, mabatunan nato ang mas halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang atong mga hinigugma nga mihalina, dadoo ni Kristo ngadto sa iyang tunhayng gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Ginong among Dios, pun-a kami sa imong gugma. Ihatag kanamo ang grasya aron mapuy-an namo kining sugo sa paghigugma diha sa pulong ug sa buhat pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ganyang sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Santos nga Amahan, nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdaig ug sa among pag-alagad at ubangan katabangan unta kami sa mga pagampo ni San Jose nga imong gihatag nga halili sa amahan diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga kami pinaagi sa angay nga pagdaig, maghimaya, magpasidungog ug magsaulog kanimo diha sa among pagdebosyon ni San Jose kay siya ang tao nga matarong nga gihatag nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon nga ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa makasing-kasing nga puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi sa walay hunong nga pag-awit. Nga Ginoo gahuman ug yuhuta himaya usana asam gunang nagaahanhis usana sa kahita asan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa aron mahimong kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon nikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawanta kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Ikaw ang sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon na pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga maatubang ug moalagad kanimo himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab amo maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan himo ang kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kan lami ko nga daygon ug amay ko nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan ya sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong itudlog nato sa atong manubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Dinuno aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay salag mahilayos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. Imaya sa kahangturan, Ginoong Jesucristo nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, itanawa mong mga sala kung nilang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita takaron ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Pero sa Diyos
nga nagawahagtang. Butan mga igsoon kini mao sa Jesucristo atong Ginoo, nagtudlo kanato sa paghigugma sa Dios o paghigugma sa atong isig katao, ang labing hinungdanong mga sugo. Bulahan kitang tanan gidapit sa iyang bangkete. Ginood lagay mo kalawat kanimo, pagpamulong mo lamang, maayaw ako. Amen. Magampo kita, human kami madasig Ginoo niining makapabuhing sakramento. Magpuyo unta kami alang kanimo diha sa katarong ug kasantos tungod sa panagingnan ug pangaman ni San Jose, tao nga matarong ug masinugtanon nga nagalagad aron matuman ang imong dakong mga misteryo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Damgo ko uban sa damgo ni San Jose, palihog man luhod, San Jose, taong matarong nga gipadamgo sa Dios, tudloi ako sa pagdamgo uban sa pagtuog kaisog. Sa dihang lisod ang dalan, tabangi ako nga musalig sa plano sa Dios. Sa dihang mahadlok ang kasing-kasing, himoa nga ang gugma modaog o mapatigbabaw. Sa dihang may pagduha-duha, liguna ang akong pagtuo. Giyahi ang akong mga kamot sa pag-alagad, ang akong mga dalunggan sa pagpamati, o ang akong kasing-kasing sa paghigugma, o ang tibuok kong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ipaambit kanako ang kaisog sa pagpadaplin sa akong kaugalingong mga plano, aron sundon ang plano o kabubuton sa Dios. Ang akong mga damgo, hinaot nga mahimong paglaom alang sa uban, o kagawasan sa kalisdanan sama sa imong damgo, San Jose. Amen. Sa kinasing-kasing, ako magpasalamat kanyong tanan sa iyong pagtambong santos nga misa karon. Oban nato ang atong prayer warrior maigsoon si Father Rolando Manayon. Oban pod sa mga kaparian ninyo sa team of pastors, pinanguluhan ni Monsignor Roger Fuentes, nagpakumpisal sa gawas sa atong simbahan, sa atong mga devotos ni San Jose, atong choir, atong mga lectors, cantors, lay ministers, sakristan, collectors, daghang kayong salamat ninyo. Oban ni Alvin, thank you kay ninyo. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ato sang pasalamatong at ang atong shrine ministry nga naa sa gawas. I guess na maligya sila mga religious articles. Salamat kay ninyo sa inyong mga tampo
sa pagpanindot sa atong pagdebosyon sa ato ang mahal nga patron. Og manalangin kaniyon Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadayog maug kalinaw ni Kristo.